Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Malaa usab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay pag-ilimot. Isugid ko sayod ka man nga kini alaot bisan inglanan sa kaayo mo kaluy-an mo na o ginuwagtangan ang akong kasalanan o ang kaluwasan nga akong ipaabot ipakanaog mo. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, agaka ang mga hitabo sa kalibutan diha sa imong kalinaw, ug hatagi ang imong santos nga simbahan sa kalipay sa pag-alagad kanimo diha sa kagawasan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay nasayran ninyo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo, gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan. Dili butang nga kawadan, ug bili sama sa salapi o bulawan. Kay giluwas man kamo sa bililhong dugo ni Kristo, kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Gipili siya sa Dios sa wala pabuhata ang kalibutan, o gipadayag siya ni ining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya, nagtuo kamo sa Dios, nga maoy nagbanhaw ug nagpasidungog kaniya, aron ang inyong pagtuo ug paglaom, adto ninyo ibutang sa Dios. Karon nga nahinlo na kamo, pinaagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran, ug may matinud-ano ng gugma, alang sa inyong isig ka magtutuong. Paghigugmaay kamo sa kinasing-kasing gayon. Kay kamo gipanganak pag-usab, dili pinaagi sa tao, kundili pinaagi sa buhi, ug walay katapusan nga pulong sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, ang tanang mga tao sama sa balili, ug ang tanan nilang katahom sama sa bulak niini. Ang balili mamatay, ug ang bulak niini malarag, apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Mao kini ang maayong balita nga gisangyaw nganha kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Dayga ang Ginoo, O Jerusalem. Dayga ang Ginoo,
Dayga ang Ginoo, o Jerusalem. Dayga ang imong Dios, o Sion. Kay iyang gilig-on ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gipanalanginan ang imong mga anak, sulod kanimo. Dayga ang Ginoo, o Jerusalem. Gitugot niya ang kalinaw sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong kaniya sa labing maayong trigo. Gipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Dayga ang Ginoo, o Jerusalem. Iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang Hakob. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon alang sa laing nasod. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Dayga ang Ginoo, o Jerusalem. Ang Ginoo nakatag o kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mausab kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ni ka, Ginoo. Diha na sila sa dalan paingon sa Jerusalem. Naguna sa Jesus sa iyang mga tinunan og nahingawa sila pag-ayo. Nangahadlok ang mga tao nga nagsunod kaniya. Gilain na usab pagpundok ni Jesus ang iyang mga tinunan ug gisultihan niya sila bahin sa mga butang nga mahitabo kaniya. Pamati kamo, matud ni Jesus. Nagpadulong kita sa Jerusalem o gitugyan ang anak sa tao ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Hukman nila siya sa kamatayon ug unya itugyan ngadto sa mga dili Hudiyo. Siya ilang bugal-bugalan, ludan, latuson ug unya patyon apan mapanhaw siya sa ikatulo kaadlaw. Unya si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduol kang Jesus ug miingon, magtutudlo, aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako, nangutana sa Jesus kanila. Mitubag sila, kung mulingkod ka na unya sa imong trono digto sa imong gingharian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala. Miingon sa Jesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oo, mitubag sila. Miingon sa Jesus kanila, makainom kayod kamo sa kupa nga akong imnan, ug makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Ang Dios mao ang mohatag niining mga dapitang ngadto sa gitag-gan-an niini. Sa pagabati niini sa napulo katinunan, nangasuko sila kang Santiago ug kang Juan. Tungod niini, gipaduol silang tanan ni Jesus ug giingnan, nasayod kamo nga ang mga punuan sa mga tao naghari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila
apan kaninyo dili kini mao ang paagi. Kung usa kaninyo buot madakong tao, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala mo anhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Samtang si Jesus nagpadulong sa Jerusalem, iyang giandam ang iyang mga tinun-an alang sa mga mahitabo. Klaro niyang gisulti ang mahitungod sa iyang pag-antos, sa iyang kamatayon, ug sa iyang pagkabanhaw. Apan bisan niini nga seryoso nga higayon, ang mga tinun-an naghuna-huna gihapon bahin sa dungog o posisyon. Apan wala sila isalikway ni Jesus ug wala usab siya masuko kanila. Bisan pa man nga naglakaw siya padulong sa pag-antos ug kamatayon, nagpadayon gihapon siyang naminaw ug naluoy sa iyang mga tinun-an. Hinay-hinay ug mahigugmaon niyang gitulid ug gitudluan sa tinuod nga kahulagan sa pagkadako sa atubangan sa Dios ang iyang mga tinun-an. Sa atong Ebanghelyo karon si Santiago ug si Juan, miduol sila kang Hesus uban sa usa ka espesyal nga hangyo. Nangayo sila nga makalingkod sa tuo ug sa wala ni Jesus sa iyang himaya. Naghuna-huna sila bahin sa gahom, dungog ug pag-ila. Sama sa daghang tao, nagtuo sila nga ang pagkadako mao ang pagkalabaw sa uban. Ug tungod niini, nasuko ang ubang tinun-an. Tingali, tungod kay sila usab nangandoy sa maong dungog, apan naunhan lamang sila, niining duha ka man nagsuon. Apan mga igsuon, tungod niining mga panghitabua, gitigom sila ni Jesus, ug mapailubon silang gitudluan. Gipakita ni Jesus nga ang tinuod nga awtoridad dili bahin sa pagdominar o pagkontrolar. Ang tinuod nga awtoridad nakagamot sa pagkamapaubsanon, andam nga musakripisyo ug mahigugmaon nga nangalagad sa uban. Mga igsuon, ang Ebanghelyo nagpahinumdom kanato nga si Jesus naminaw bisan pa man kon usahay dili dayon makasabot ang iyang mga tinun-an. Si Santiago ug si Juan nangandoy og importansya og pag-ila. Apan wala sila gisalikway ni Jesus, hinunuan na minaw siya kanila. Gitulid sila uban sa gugma ug mapailubon silang gihulma. Si Jesus iyahang gitarong ang ilang dalan nga murag ang dalan nila nga padulong na unta nga mamuliko. Niana bata sa ato ang kinabuhi? Andam bata nga maminaw? Niagtong mga tao sa atong palibot, sa membro sa atong pamilya, labi na kitong mga tao nga napakyas na sa ato ang mga saad, napakyas sa ato ang mga pag-promise o napakyas sa ato ang mga gitaguan ug napakyas sa atong paghatag ug pakigugma kanila. Andam pa ba gihapon kitang maminaw kanila? Sometimes mga igsuon, kung nasakitan na ta, dili na ta ganahan nga maminaw. Kung naigo na ang ato ang garbo,
dili na taganahan nga maminaw. Unta sama kita ni Jesus, andam unta kitang kanunay nga maminaw sa usag-usa. Tinuod, daghang higayon nga gusto usab nato nga mailhan, gusto usab natong mapansin sa uban, labi na ang atong mga maayong gihimo. Usahay nangita kitag posisyon, pagdaig ug otoridad alang sa atong kaugalingon, imbis nga kini ang higayon aron makapangalagad kita ngadto sa uban. Apan mga igsuon, gitudluan kita ni Jesus nga ang tinuod nga pagkadako dili makita sa gahom, sa titulo o kahimtang sa kinabuhi. Ang tinuod nga pagkadako makita diha sa atong paghigugma, pagsakripisyo ug matinumanong pag-alagad. Si Jesus mismo mao ang hingpit nga ehemplo niini. Iyang giayo ang mga masakiton, gidawat ang mga makasasala, gipasaylo ang iyang mga kaaway, ug sa katapusan, gitugyan niya ang iyang kaugalingon digto sa cross. Ang iyang otoridad nagagikan sa kaluoy ug sa gugma nga andam nga muhatag sa kaugalingon. Mga igsoon, kita isip mga Kristiyanos, gitawag kita ni Jesus nga mangulo uban ang mapaubsanon, maminaw uban sa kaluoy, ug mualagad uban sa gugma, bisan man og lisod ug puno sa sakripisyo ang atong maagian. Busa mga igsoon, kung gusto natong masabtan ang tinuod nga pagkadako nga gisgutan sa Dios, atong tan-awon ang atong Ginoong Hesukristo. Siya naminaw sa mga hilak sa mga kabos, iyang gidawat ang mga gisalikway, iyang gidala ang krus uban ang gugma. Nagaalagad siya bisan pa ni agtong mga mibiya kaniya. Gitudluan kita ni Jesus nga ang tinuod nga pagkadako dili ang pagpaalagad kundili pag-alagad nato sa uban, inubanan ang dakong gugma. Unang sa atong pagpadayo ni ining santos nga misa, hinaot nga makat-on kita gikan kang Jesus nga ang tinuod nga otoridad kanunay inubanan sa mapaubsanon nga pag-alagad og sakripisyal nga gugma. Ug hinaot nga musunod kita niya dili pinaagi sa pagpangita og dungog alang sa atong kaugalingon, kundili pinaagi sa matinud-anon nga paghatag sa atong kaugalingon alang sa uban ug alang sa Dios. Ato kang pangutan-on ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Gigamit ba nato ang atong otoridad aron sa pagtabang sa uban o aron sa pagkontrolar kanila? Mapailubon ug maluluyon ba kitang maminaw labi na sa mga tao nga naglisod o napakyas? Si Kristo atong Ginoo na nagna mahitungod sa iyang makaluwas nga kamatayon ug pagabanhaw. Dado nato ang atong mga pangamuyo ngadto samahan sa tanang kaluoy moingon kita. O Ginoo, himoa kaming matuod nga mga sulugoon. O Ginoo, himoa kaming matuod nga mga sulugoon. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mahimong matuod nga mga sulugoon, nga nagabuhat sa samang pagtagad nga gipakita ni Kristo ngadto sa iyang mga sumusunod. Magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, himoa kaming matuod nga mga sulugoon. Nga ang mga nangulo sa gobyerno magbansay sa ilang gahom alang sa kaayuhan sa ilang katawhan ug likayan ang
ang panagsumpaki ug ang kawalay pagsali. Magampo kita sa Ginoo, O Ginoo, himo kami matuod nga mga sulugoon. nga makaamgo kita nga sa mga mata sa Dios ang kalampusan dili masukod gamit ang sukdanan sa kalibutan apan pinaagi sa pagtahod nga atong ihatag sa atong isig katao. Magampo kita sa Ginoo, O Ginoo, himo kami matuod nga mga sulugoon. nga sila nga nagmasakiton makaamgo nga ang ilang pag-antos hiniusa sa pag-antos ni Kristo mamahimong dakong panalangin. Magampo kita sa Ginoo, O Ginoo, himo kami matuod nga mga sulugoon. nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo, O Ginoo, himo kami matuod nga mga sulugoon. nga ang mga matuuhong mitaliwan na makakaplag sa pahulayng dayon. Magampo kita sa Ginoo, O Ginoo, himo kami matuod nga mga sulugoon. Langit nung Amahan, tabangi kami sa pag-alagad sa usag-usa pinaagi sa pagsundog sa imong anak, nga miula sa iyang kinabuhi alang kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Diyos, Amahan langit nun, ningkasan mo, mga masalay po, ang paropino, nga abot sa yuta, ginala sa kamot sa kawo. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa ginang sakripisyo kan sa makamo. Alang sa pagdahay pagmaya siya namin. Alang sa kasalanan sa tibok niyang santos simbahan. O Dios, among magbubuhat, ang panog bino nga among gihalad kanimo, timaan sa among paghigugma o pagsimba. Mahimo unta nga usa ka sakripisyo sa pagdaig ug magdala ka namo nganha sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mga usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya. Imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa mataro nga ang tanang mga pinuhat mag-alagad kanimo. Ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo. Ug ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahungan, puno ang langit, o yuta sa imong himaya.
Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Santos gud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. May hatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanahaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayad nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mapanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ngala ka sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, Muabot ka na mo imong ginharian, magtuman imong pagbuot, dinhi sayo tamayon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw,
ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Kay imo man ang hayaan ng kahungog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kami. Karon ato ipakita ang timaan nga kita managsuon. Panagdait. Sa Diyos, sa mga sala sa kalibutan. Kaluy ikami, kaluy ikami, hatagi kami sa kaligid. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako Ako ay nga makalawag kanimo, apan ipamulo mo lamang mamaayo ako. Magampo kita. O Diyos sa kaluwasan, kining sakramento nga naglig-on kanamo dinhi sa yuta, magdalaunta kanamo sa kinabuhing walay katapusan sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kami. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.